Pasahero, pasahero, pasahero! Pasahero, pasahero, pasahero! Huh! Naunsa naman ni, uy! Pwerte namang pagkamingawa! Gigutom na akong pinaabot og pasahero diri ba? Pagkakapuyag, baklay ani, uy! Asa man intaw na ko itinda ni akong budbud? Oh, budbud mo dira, barato ra! Pirting pakatag-asa! Ang tumoy, gasinaw-sinaw ra! Pirting pakadagkua, murag pa kadak Kung ang babae makakaon, aw mo burot ang tiyan, balik siyam kabulan! Oh, budbud mo dira! Uy! Unsa niyang baligya? Budbud? Unsa ganito yang giingon? Nga kung ang babae makakaon, muburot ang tiyang balik siyam kabulan. Matar murag binuang na magirang budbura ba? Matayg matinuot yung giingon nga, murag karak agpaa. Makaingon po taanig. Uha ha! Migo! Ali ra gud Migo? Oy! Customer! Unsa na yung baligya Migo? Ay, budbud ragod, ma'am? Tagpila sad na Migo. Ay, tag-5 ragod, ma'am? Unya, lami pod kaha na? Apirting lami, ma'am, uy. Di ako'y pritis dire, oh. Mabusog ka, balik siyam kabulan. Hala, pati lawad ako na Migo, pero ayaw nang siyam kabulan. Wala na'y problema, ma'am. Basta mo bayad lang kay naghuman. Sige Migo, kay mo bayad ra ko. Sige, ma'am. Ako sa aning abrihan. Banganga, ma'am. Di ara Migo. Unya, ma'am. Lami kayo, no? Lami jud kaayo Migo. Unya, ma'am, ang bayad. Hala Migo, wala para ba ko'y kwarta Migo? Kay wala pa ko kapamasahero. Basin ganahan ka, iangkas na lang taka. Na, nayabag. Di ko masakay ni Mutia, uy. Hala Migo, ayaw po taon ko tiya Kay dalaga pa ko. Bahala na. Basta kay di gyud ko musakay sa imo, ha. Bahalag lamion pa ka. Sige Migo, bayaran na nako to. O makapasahero ko. Inita, uy. Wow! Ma'am, musakay ko, ma'am.